sa tanan no. Okay, uban na usab ko ninyo, manginaot ko ngayon kung ubanan karon sa itong mga pagampo, labi na itong ani dire yung mga masakiton. Bani ko magampo ta, magpasalamat ta sa Dios. Dungani ko ninyo, mga kaigsunan nako, no? Sa ngalan samahan sa anak ko sa Dios na Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, tumugit ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ni panamo sa adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala maingon mo papasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panilain ano sa kami gikan sa mga tawtan. Nangito na mamahan Lord, salamat na sa kinabuhi sa grasya sa among adlaw-adlaw nga pagkinahanglan ug labi na gid usab Lord sa mga tawo nga hinako nagpatabang sa ilang mga sakit ug balatian manghinaot ako Ginoo nga imong dungkon ang among mga pagampo himong tangayon ang ilang tagsa sa kabalatian di sila nagasalig ug nagatuo gayud ug pinaagi usab ni akong kinabuhi Lord gamita ako aron makatabang ko sa mga tawo nga dunay mga sakit ug balatian naunta aduna ko'y mabuhat alang pagtabang sa ilaha ug ikaw unta ang mag-aayo sa ilang tagsa sa kabalatian Lord wa ko'y mahimo kundi kini garantiya tingitan ginawa kong gilauman ug imo ang itugot na makaayo sa mga tao magduol sa lahat tingitan ginawa kong pangamuyo dito sa lamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas amin sa ngalan sa anak sa Dios na Espiritu Santo. Ug kaninyo usab mga kaigsunan nako no. Salamat kay sa inyong pag-uban sa itong mga pag-ampo manghinaot ko. Naunta pinaagi niini aduna tay maangkon nga kayuhan ug sa kanunay unta atong ihangad lamang sa kaitasan ang atong pagkakulangon ug ang atong gikinahanglan. So salamat kay ninyo katong gustong patambal mudo lang nato dire nara ko diri sa Nyuluon Mental Davao City. So daghang salamat kaninyong tanan, may buntag. Good luck and God bless.